Sinulog 2026 usa ka dakong selebrasyon sa pagtuo og kultura sa mga Sugbuanon. Kumusta na ang preparasyon sa dakbayan ug sa atong mga dancers para niini? Ania ang report. Mahinumduman nga tungod sa mga katalagman nga miigo sa Danau City, lakip ang epekto sa Bagyong Tino, may desisyon ang lokal nga pamunuan nga dili na lang moapil isip opisyal nga contingent sa sinulog karong tuiga aron iprioridad ang rehabilitasyon ug pagbangon sa dakbayan. Apan bisan pa man niini, pinaagi sa suporta sa probinsya sa Sugbo ubos sa pamuno ni People's Governor Pamela Baricuatro, ang Danau City more than ready na nga mo-offer og dance performance. Dili isip opisyal nga contingent, kundi isip guest performer. Usa ka halad sa pagtuo og pasalamat ngadto kang Senyor Santo Niño nga padayon nga naghatag og kalig-on ug grasya sa dakbayan ug ingon man sa tibuok probinsya. Karon, padayon ang mas hugot nga practice sa atong mga mananayaw nga nagpakita sa ilang disiplina, sakripisyo ug debosyon. Ug sunod semana sa Sinulog Festival 2026 ato na kining masaksihan. Alang sa ato ang Sinulog 2026 journey and updates, ayaw kalimot sa pag-like o follow sa Danau City Tourism and Development Office sa Facebook.